Gaya na, bikers ay. Ayun, lady biker na buwan na siya. Sumoto siya. So, kailangan na pala mo siya nga i-repair para magpadayon ang show. Namin diri sa vulcanizing shop. Vulcanizing dyan, vulcanizing. A few moments later. Say hi, B. Hi! Hi, everyone. Good afternoon. I am llREA. And this is Mary Jamie. So, karon is naami sa Danau, Panglao, Bohol. Kay managat mi para naami kasuan. Okay. COVID man ron. So magtipid ta, mangwaki ta, Mangwaki mi maligya ta. karon. Kuyo, can you introduce yourself? Hi guys. Pare ang I'm kuyo. Reyna Junista. Please subscribe to my YouTube channel. Next, Tuy. Next, Lynn. Next. Annyeong. And Genre. Regarded ko sa mga girls nga kaya bitang hilig mang ghost. ni ghost na deka. Oh god. Ala. A few moments later. So gamay na muna ko guys. Si Aning, si Jolski, and si Joy. Pagtiptib mo. Undan. Undan. Pagtiptib mo ba? Pagtiptib. Ikaw ko ano? Kuha. Sige, akay tiptib. Ikaw tip-tip. Ikay kuha ba? Wow. So, nga niyon siya pagtiptib sa swaki. Ulo, walay unod. Undan kayo, oh. Undan kayo, oh. Kuha na. Undan pa niya. Undan kayo. Paano magtiptib ng swaki? Ito siya. Kuha ng kutsilyo. Kuha ka Siyempre, na dapat may kutsilyo ka, tsaka may swaki. Kanang Simple lang. bilang- So, man bilangan mo mo. pagtiptib. O wala Bilang kay ng tatlo. swaki. Isa, dalawa. Sila si Biko. Biko. Bibi ko. Ikaw, Bibi Biko. ko. Pawala nila. Swaki plus mais nga rice. So yummy.